Mayong buntag mga kasama o mga idol diri sa RMN Jensen Compound din na ang ato ang RMN DXMD o IFM Jensen niabot na diri sa compound ang mga tagtungod immediate family sa mga nabiktima sa linog diin ang mga mahal sa kinabuhi nakalas atol ni atong linog nga niigo ni atong June 8 mga kasama. Sa Glan, Sarangani Province, 31 ka mga patayng lawas ang nailhan o na account. Samtang sa Malapatan, Sarangani Province, 15 ang patay. O sa General Santos City, 19 ka mga casualty. Sa kinatibukan, 65 ka mga relatives, mga beneficiaries, karong buntaga, ang ato ang hatagan og tag 10,000 pesos. Ang maong kantidad mga kasama gikan sa mga listeners and viewers sa DYHP ug IFM nga personal yun nga gihatod sa mga staff DYHP and IFM team pinangulo sa atong station manager Attorney Rafael Banyo ug Idol Boyki. Mga kasama standby alang sa dunga pa natong update day 2 na karon sa Oplan Tabang sa DYHP ug IFM. Kini si Radio Man Aida Tampos, kauban ako si Radio Man Remark Pugoy, mayong buntag.